Good morning guys. Sinanay basing na pod ni sa akong channel. Madjong buntag ninyong tanan, madjong hapon, madjong udto sa kalinlaing mga lugar. Ni ana pug ko aron sa pag vlog. Mo ni akong vlog karong adlaw kini mga bedsheets nga ahong ibaligja kay aron nga makakwarta pod mi tungod sa pandemic wa na koy gipanahi mo nang nanahi na lamang ko og mga bedsheets og pundahan sa hinaot na ho nga mamalit mo ni mga baligja kay importante man po ni nato kada adlaw man tamong gamit ani. Busa niya akong picturean ang akong mga baligja niya guys. Muna ko mga baligja na mga lagmig color, diba? Ang terno aning king size guys is apil na ang punda duha ka buo 485. Diyan na ining sunod nga queen size is 450. Anja na ay ni sunod nga double 54 by 75 maunay 400. Ja ang single 36 by 75 ang size ni ja maunay 375. Pero mga nindot sila og tila guys. Mga kuan sila og tila kanang na ay bugnawon. Di pare sa uban nga initon bitaw kani bugnaw nga pagkatila wa ko kabag unsa ni nga tela pero bugnaw siya. Mao ni katerno sa pundahan. Anja guys. Now kaning mga items mo na yung mga tinahi nga para ibaligja o manghinaot ko nga mapalit po mo din nga akong baligja kaya nga makapalit may og bugas, diba guys? Abi ni mo guys nag video ko aning bedsheet na tinga ko nganong na copyright mga hanggi utro diha naman yung vlog das ni agi pero copyright man good man yung hanggi erase ug hanggi alis dan og vlog mara ni di na kumukanta kay basig mo to nakapa copyright sa ang vlog mana ni siya guys. Og manghinaot ko nga mapalit mo ni ang baligjang bedsheets. Pero na para banta po ko i-baligja ninyo katong na ay lumpia. Kuan to siya guys. Ang style nining pundahan guys, ahong baligja nga pundahan na ay garter sa likod. Na ay garter, ay seper. Ablihon lang nini mo ning seper. Zipper niya ang bedsheet pod guys round nga garter, round siya di ka maglisod pag suot kay round man ang garter. Anja ang gidakon pod sa isang tabon sa kilid is 10 inches gikan sa taas na mo sud good sa ilawom ang iyang garter mo na fitting siya guys. Kanya ang pundahan pod di pod ni ma husog dali kay imo man ning isira ang garter ay zipper mo na nga di mahuso isira nimo ang zipper. Mao na siya guys ang style sa akong pundahan. Di garter ang kilid, round garter kanya ang pundahan is zipper sa likod. Mao na siya guys.
Di ka maglisod pag suot kay round man ang garter. So, inig suot nimo mo fitting tong garter mo fitting mo flat kadud kaadyo agidang itsura sa pagsuot sa imong foam. Di to siya mag dili luag di puti insakto ra jud ang isang kuan garter nga mo fitting sa imong kutson. Mara ni guys oh. Daily vlog #01. Balidya nga lumpia guys oh. Napo kabuksod. Pero lamian siya guys. Puro na siya kuan kanang na ay mga utan, mga vegetable. Puro na siya mga vegetable guys oh. I-compare na ako diri nga ni palit ni sa merkado kini. Oh, 30 gyapon ni nga putos. Pero ang isang food sa ilawom is gamay ra kaadyo nga karne or chicken lumpia man kuno ni. Pero arang pag-aa sa wrapper, lumpia wrapper. Ang isang food sa nga unod gamay ra kaadyo. Wa para lami. Mana siya oh. Pagka karya may among binuhat no. Mao na 30 pod ang putos. Oh. Pero lami asa guys, kariway lami jud noon. Bakit sa nila binuhat atay mga tatak ko. Pero way lami siya. Lumpia is 30 ang isa ka putos na po maisod na po kainga na tube mo 30. Pero vegetable ra siya guys, way karne nga vegetable. Puro ra siya kuan vegetable gisagol-sagol. Lamian po siya guys. Tilaw po mo sa hang lumpia guys. Basin o magustuhan ninyo ang hang lumpia. Kay gulay raman, di man makadaot sa lawas kay gulay raman may karne para sa mga high blood. Pero kung taas lagi kag kolesterol ang imong i-prito kadtong free kolesterol nga mantika. Kay kusog man gud misuhop og mantika ng kuan lumpia. Mao na nga ang inyong gamiton katong free cholesterol. Og maara siguro to guys ang akong vlog karong adlaw, wala gani mo abot og 2 minutes. Oh. Ang hinaot lang ko sa akong mga ginsakupan or mga kailang nga mopalit unta sa akong lumpia o bedsheets. O daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug manghinaot ko nga mo-subscribe mo sa akong video sa akong channel ug pinduton ninyo ang notification bell para sa susunod na akong mga vlog or video automatic na nga makita mo. Comment po mo guys kaya ron nga makahibaw ko nga nitan-aw mo sa akong vlog. Daghang kaadong salamat. Thank you very much and God bless.